Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Adya na punta mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini ang iyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babay no adlaw na usab karon nga Sabado, pizza 18 na kini sa bulan sa unsang tarong bulan na higala. April, Enero. No, Enero mga higala. So kumusta naman? Naghidaot ko nga ana ang kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamuntohon. Labi no ayaw mo kitingala mga higala o adunay mga tinagaktak. Mga tinagakta ka na sa ulan, no? Nga nag-ulan karon diri sa Ayungon. Ayan, no? Dala, no? May mudto na kanatong tanan, naginaot kita mga higala, nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas, di ining kamuntuhon. Abi, no? Ato dahil nga timbayaon usabong may mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kainsuunan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Nahala may mudto paders, no? Labi na gayud ang akong mga classmate, no? Si Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis ug si Father Tonton Arnay. So ang akong gawiks dinas Kalumbuyan, no? Kumusta naman si Padre Christian Durango? Ayan, no? May mudto na kanimo brother. Ang ako ang gawiks din ha, no? Kumusta naman po ang mga Kalumbuyanons, kumusta na, no? Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon, ato dahil nga timbayaon o happy liwas, no? Nga ako ang mga parokyano dito sa diri sa may Atigib, no? Kagahapon nagsaulog sila kagahapong adlaw sa ilahang kapistahan, no? Successful gihapon mga higala, walay problema. Medyo maulan-ulanon ang ilahang fiesta pero dili mo ilang fiesta ning mga dili mo ilang fiesta ning mga nagkuan kining nagsaulog fiesta mga higala, dili mo ila og ulan. Ayan. Dili mo ila og ulan ning mga dibuto sa Senior Santo Niño de Ristigib, no? Congratulations di ay sa ako sa Zone 4, no? Tigib, no? Sila maoy nakadaog sa ilahang kalihukan mga higala sa gitawag nato og sinulog nila. Ayan, no? Ang tanan po, no? Kumusta na? Nahuma naman siguro ang fiesta din sa Dumulog, no? Fiesta sa Santo Niño. Huma na ba? No? Murag wala pa man siguro. Kawa pa man nang imbitar. Hasta na mga higala. Ako mga sakop mga higala. Kinaama mi kining project ron sa awaan kay akong giparito. Ako pong gipagwapu-gwapuhan o gamay ang simbahan dito. So doon ako yung mga no less than unom ka mga tao karon nga nagtrabaho sa awaan. No, kagahapong adlaw mga higala kay liwas, perting daghanang sudaan mga higala. Sobra-sobra sa gipistahan ni adtong Pitsa 15. Ubay-ubay gyud po ang ilahang na kuan. Na matud pa nila gikan sa buntag nilang tinrabaho pagkagutom-gutom gamay kaon na. So, salamat ay kayo sa taga-awaan ha, nga inyo pong gatiman ng tao ng ako ang mga sakop dinha sa may dinha sa ato ang kining Kapilias awaan, no? Labi na gayon si Sister Rowena kining Ferrer. Ayan, no? Nahala pa dayon ta. Ari na ta mga higala sa ato ang Katikisim nato mga higala, no? Arita sa atuang ay kuan nato Saint of the Day pata. Lahos manoon ta mga higala. Saint of the Day nato January 18 mao si Saint Charles Zeze. No? Saint Charles Zeze. Ang spelling ana Zeze S-E-Z-Z-E. Natawo siya ni adtong 1613, namatay ni adtong 1670. Ano, no? O niya nagtagakuan siya southeast of Rome. Usa kini siya ka Franciscan, kusinero, porter, sakristan, gardener ug makililimos, no? Kingano man sigon sa iyahang autobiography gibutang niya na The Grandeur of the Mercies of God, no? Spiritual book kani mga higala nga daghan kay ang ganahang mobasa, no? Kay gwapo kuno kay gyud ang mga
pamalandong ni St. Charles of Assisi. Yan, namatay kini si St. Charles datong 1670, unya si Pope John the 23rd, iya kining gi-canonize datong 1959. Ayan, no? Natao ko mahigala July 26, 1959, o sa, ano ko ni, dungan-dungan ako na yan. Pagka-canonize ni St. Charles of Assisi. Okay. Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatonon, ato dahil nga timbayaon, o ato nga ang atong mga igsuon nga nakanunay nagsunod sa atong Facebook, no? Labi na gayon ang akong mga sakop sa PSCYG, no? Paris Socio-Cultural Youth Group, no? Daghan kayo sila manghigala mga sakop na ako nga mga kabatanunan pa na kaniadto karon pastilan hilabihan ng asinsuhan, mga engineer na, mga maestra na, mga accountant na, no? Daghan kayo na pulis ang akong gamay kay sa una nga drummer, awa na ron, pulis na, madak pa na taan eh. No, may muto na kanatong tanan, labi na gayon ang ako mga parokyano din ha, sa Sibulan. O gimono sabi si Sister Christy, patay na ba rin taon si Sister Christy daw. Si dili na si Sister Christy, kaya tuan naman sa sabakan sa Dios. Si Kuande ay si Pritchie Umbag. No? Pritch, kumusta naman ka Sister Pritch? Ayan. Pero may gala, no? Ako dahil panawagan sa ako mga parokyano, nga karong February 19, no? Katong magpakumpirma, nahala palista na mos kumbinto kay 200 ra ba kabuok ra ang limit ni Bishop, no? So kinahanglan nga magpasayo-sayo mo aron di mo maulahi ha, mga parokyano din ha sa diri sa Ayungon, nahala, no? Palista na sa kumbinto niya siguro ang kuan ha, kanang baptismal certificate. Unya ang edad 12 anyos pataas. Nahala, no? Padayon ta. So, sa paman, kaya rin nato sa atong mga pangutana sa usa ka awit. Unang pangutana, abay nung hingala, no? Doon ay nangutana na ako. Padre, unsa may ikasulti mo itong sunog sa California? Ito ay, ang Ginoo kamaora, o may rason gipod ang Ginoo siguro nga doon ayang iya po din taon nga ingnon talang pulo nga di pa experience po ingon ni ato ang mga taga California. Basig, doon na po din taon siguro kakulangan ang mga taga California, no? Kay murag daghan kayong mga negative comments ba against sa taga California. Ayaw ang taon ninyo ana, oh, labi na gayod katuba kuno ana, gibugal-bulan kuno ang Ginoo. Ang Ginoo na lang hukom ana, dili lamang kita ha. Ang ato ara gyud isip mga Kristiyanos, magampo ara gyud ta, no? Nga kung nasayop man dagay gani ang mga taga California, taga LA, ayan po lang nato, no? Nga pasaluon sila sa Ginoo, unya magbago na sila sa ilahang kinabuhi, no? Unya alang ni adtong mga nangamatay nga unta makasulod gyud gihapon sa gingharian sa langit, no? Ayaw kayo negative comments ha, no? May yung gigabaan o ayaw kay kuan man no? Kung natumba na gani ang tao, tabangi aron makabarog, no? Mana din ha, no? Di kay natumba na gani ang tao imo pagtiwasan. Ayaw, no? Ano mo na mga kinaiya nato usahay nga doon na gani matumba, tiwasan gid Hinoon. Ayaw. Kung matumba gani ang usa sa atong igsuon, atong pabarugon og balik, no? Atong iampo ug atong pabarugon og balik aron magmadasigon gyapon siya sa iyang kinabuhi bisan pa sa mao nga mga kahimtang. Abi no ato sa dieng CBCP News sa dayta mga higala, no? Wala ta ka CBCP News, balitang simbahan ni ini kabuntuhon. CBCP News, the story behind the logos of National Youth Day 2025 in Caceres, no? Sa ato pa gipagawas naman lagi mga higala, no? Ang kinibitang logo sa National Youth Day na itong 2025. So ana gipasabot na mga higala, no? Gipasabot na sa matud pa organizing committee ang mga kahulugan sa mga naa sa logo, no? Doon ay nagluhod ingon ni ana, no? So dili kanang atog yung sabton nga National Youth Day usa ka pa nagtigong sa mga kabatanunan nga diin ilag yung masabtan ang ilahang matud pa pagtuo diha sa Dios. Okay. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis suffers bruised arm from fall. Uy, naligi din yung tao ng ato ang mahal nga Santo Papa manghigala, no? Nakuan siya yung tao din, kanibang na fall, so na fall, natumba ba o naunsa ba, no? Nya gani
there is a picture na to, the arm, Pope Francis' arm tied up in a white sling was visible in photos taken on the morning of January 16, 2025 in the Apostolic Palace during the scheduled audience in Vatican. No? Natumba na yung taon. So atong iampo ha, ang atong talahorong Santo Papa kitungod sa katigulangon in taon, medyo napiang in taon kini. No? So iampo nato ang atong talahorong Santo Papa. O yan, no? Ako di ay nga pahasubo po, no? Sa tanan natong mga kaigsuunan nga labi na gayon katong mga namatya, no? Kaysa ng mga nasunog doon na ba yung nangamatay po rin taon dito sa California. So itong iampo mahigala. Ala, pwede tayo, arin na tayo sa ato ang mga pangutana mahigala. Arin na tayo sa questions and answers. Why do Catholics believe that Christ real presence at the Eucharist? Ayan, no? Because Christ says so. Muna itong mabasa, no? Sa John 6:48 to 56, doon na siya giingon diha nga, "This is my body given up for you. Do this in memory of me." Kato pa, ngano man ta nga moingon man ta nga doon na ang kanabitang real presence din si Christ di sa Eucharist, kaya diingon man lagi ang Ginoo, no? Ato kanang mabasa sa Lucas Kapitulo 22, versikulo 19. "This is my body given up for you. Do this in memory of me." Okay? So kanaw ha, magpangutanon gani mga Katoliko, ngano man mong nituo man mo nga ana agyud ang presensya ni Kristo diha sa Santos nga Eucharistia. Kay mo may ang gisulti, no? Dili day tabutuong Kristo, no? Unya doon na lang pangutana, "Pader, makasala ba ta kun mo inom taog bino?" Matubag na dili ra ba ya? Kung dili masobrahan. Kaya doon na ba giingon nga drink with moderation, no? Sa Luke 7:33-34, miani si Juan nga magbubunyag ug nagpuasa siya ug wala mo inom og bino, apan kamo miingon giyawaan siya. Miani ang anak sa tao ug sa mikaon ug miinom, kamo moingon tan-awa kining tawhana, ulit ug palainom. Ug kanang higala sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasala. Ito pa, ang anak sa tao, ang atong Ginoong Jesucristo mo inom, pero mo lagi na dili ta maghubog, kaya ang ginadilian na kana maghubog, no? Sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 23, ayaw na pag-inom og tubig lamang kung dili inom usab og jutayng bino aron kalinisan ka pag-ayo sanglid kanunay kamang magkasakit, no? Tanawa, no? So mismong si San Pablo moingon nga pag-inom og gamay, no? Si Timoteo, no? Si San Timoteo. Laing pangutana, Pader, unsa man ko ng Immaculate Conception? Abay, no? Ang Immaculate Conception mao kana ang giingon nga Mary conceived without original sin, no? Nga sa ato pa kining si Mama Mary, gipanamkon nga walay buling sa sala. Ano mo na siya, Immaculate Conception. No? Lain pagunta na, Father, why does God allow evil? No? Ganong gitugot man sa Ginoo ang mga panulay, you know? First, let us be aware that evil results from man seeking a good through disordered, selfish, and unjust means, no? Ang dautan nahitabo tungod kay adunay mga tao nga gustong makaangkon og butang nga maayo pinaagi sa hinakog ug dili makatarunganong paagi. Muday na, no? Muna siya, no? Nganong dunay panulay ining mga kalibutan. Tungod kay dunay mga tao nga gustong nindot pero ginamit ang dili maayong paagi, no? No, panalitan, mangitag kwarta, no? Mangawat, hired killer, mamintaha. Ang tao gitagaan sa Dios og katungod sa pagpili whether to do good or bad. So muna nga kitang mga katawhan na actually wala man gyud ingon nga nitugod ang Ginoo panulay, pero aduna man gyud giingon bitaw sa English og the freedom to choose ang mga tao. No, muna nga tungod kay nasipyat man lagi pagpili ang uban, nipili man sila sa paagi nga hinakog ug dili makatarunganon, muna nga nahitabo nga aduna gyoy panulay ni ining kalibutan. Okay. Arita laing pangutana, no? Another question. Pwede ra ba kana bitawng abu bitaw sa na cremated nga patayng lawas sa tao
pwede ra bag ato ng adto ra po sa atong kwarto na ibutang ng iyahang abu, labi nag atong mga parente. Although cremation is already allowed in the Catholic Church, but the cremated remains should not be scattered to the four winds over the water or left in an urn and put in the living room. Ayan, no? Sa to pa, ginadili di ay kana di ang although gi-allow na sa mga tao sa simbahan ang cremation. Pero kinahanglan nga kuan pag yun gihapon kana. Ginadili pag gihapon nga kuan ra sa kuan ba. Kinabitang ipapalid ra sa hangin. O baka ha ibubo diha sa tubig, o wala ba na gihimo sa uban. O wala gibutang sa urn o nya gibutang sa living room. Ang buhaton gyud ay sa kining remains ba, kining abu ba sa na-cremated, ipasulod yun na siya glubnganan. Ipalubong yun na siya gihapon. He should be given a Christian burial. No? He should be buried piously in a cemetery or a mausoleum, preferably in a Catholic cemetery. Ipalubong yun gihapon. Another question. Can a non-Catholic father be a sponsor of baptism? No, only a pure Catholic. But a non-Catholic may be there as a witness. Okay, okay. And does confession remove all sins? If so, why is there purgatory, especially if the one has received the last rites when dying? Ano sa nipangutanahan, no? Kung tinuod yun nga makakuha og sila ang kumbisal nga naman lagi ko, no, nga doon na may naas purgatorio. Confession absolves all sins, but not necessarily the effects of sin. Muna yung gisulti diri, no? Confession absolves all sins, but not necessarily the effects of sin. Sa ato pa, kung nakasala ka ng lupig kag mga tao, gipasaylo kas Ginoo sa ng opisyal ka, pero ang epekto sa imuhang daotang binuhatan, nagpabilin mo na imong bayaran dito sa purgatorio. No? Sa ato pa kung pero purgatorio, dili impierno. Mo may nakanindot sa purgatorio kay may katapusan man gud. Napanlitan ikaw nangilog ka og asawa. Manikumpisal ka, nakpasaylo na ka, sa tubadi na ka maimpierno. Pero ang kining gitawag na tong damages nga nakita mo tungod sa imong gihimong pagpangilog og asawa, nagpabilin ang damage. Munay imong bayaran dito sa purgatorio. Dali sa delika. Pero at least di na ka maimpierno. So kung ano yung kung maka-remove og sala ang kumpisal pa there, nga naman lagi nga bisag makakumpisal pa ta, doon na may uban nga na purgatorio gihapon. Yes. Nga naman, napasaylo na lagi imong sala, pero ang mga damages nga nahitabo, ang mga epekto sa imong sala, nagpabilin man, muna imong bayaran o pananlitan ikaw. Wala kay bayad-bayad sa imong utang. Kay perti nimo pala utang, kay matud pa nimo, ikamatay nimo impas tanang utang. Oo, impas ang tanang utang diri sa kalibutan. Pero ang imong utang dito sa purgatorio, wala pa. Munang imo ginang bayaran dito. Pero ang nakanindot lang og mapurgatorio ra ka, kay ighumanin mong bayad sa imong sala, malangit na ka. Dili gyud parehas ka kining impierno nga silot naman gyud to. Kanang sa purgatorio kuan ra man na, paghinlo ra man na. Sato pa malangit gyapon ka, pero dili lang diha kay naa pa man kay mga bayranan. Naklaro ba? Okay na, so muna question din, no? Does confession remove all sins? If so, why is there purgatory, especially if the one has received the last rites when dying? Of course, confessions absolve all sins, but not necessarily the effects of sin. Okay? Bino din na lang una kita kutub. Ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios mo kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Thank you very much.